pagtuon sa Ginoo nga nagabarog diha sa balay sa Ginoo, diha sa kahawanan sa balay sa atong gihigugma. Kay si Jacob gipili sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon, si Israel alang sa iyang kaugalingong katigayunan. Sayod ako nga ang Ginoo maayo, ang Ginoo mas dako kaysa tanang mga Dios. Ang tanan nga gibutan sa Ginoo iyang gibuhat didto sa